Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Mayong adlaw sa atong Ginoo, mga igsuon, anya na kita sa ikakauhaan nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Sa atong ebanghelyo karon, ang atong Ginoo nagpadayag sa iyang kaugalingon nga mao ang pan gikan sa langit. Diha sa atong pagdawat kaniya, kinsa mao ang pinakadako nga gasa sa Dios Amahan, kita makabaton og kinabuhing tunhay uban kaniya. Hinaot nga atong sa ulogon kining misteryo uban sa tumang pagtuo ug ato siyang dawaton diha sa gugma ug sa kasing-kasing nga mapasalamaton. Sulod nining Santos nga Eucharistia, atong hinumduman ang atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ingon man ang atong mga kaigsuunan nga nagpadangat sa ilang mga katuyuan niini nga simana. Mga katuyuan ilabi na, pasalamat sa mga grasya nga ilang nadawat, gasa sa kinabuhi, kaayuhan sa mga masakiton, maayong panglawas, o kapahulayan nga dayon sa atong mga minahal sa kinabuhi, o ingon marsab atong i-appeal sa atong pag-ampo, ang mga katuyuan sa atong production crew. Nagkatigom ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Mga igsoon, ianasab kita sa atong sinimana nga misa pahinungod ug alang sa atong mga igsoon nga nagmasakiton ug sila usab nga hilabihan kalayo sa simbahan nga dili sila makahigayon sa pag-adto mao nang gihatod kining maong Santos nga misa
alang kanila. Nga karon suma sa kalendaryo sa simbahan, niya nata sa ikakauhaag Domingo sud sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. Busa, aron angayan ta nga mohalad nining santos nga misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos atong angkonon, atong dawaton, ang atong mga kasaypanan nga atong nahimo batok sa Dios, sa atong isigkataw ug sa atong kaugalingon. Nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, kaninyo mga igsuon nga naglapas akog dako iyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunahing ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niyas kinabuhing dayon. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niyas kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Dios,
Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang, ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana, alang sa mahigugma kanimo. Kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa mga panultihon. Ang kaalam nagbuhat og balay alang sa iyang kaugalingon, og kini gibutangan niyag 7 kahaligi. Nagpaihaw siyag mananap aron kumbirahan. Gibutangan niyag pahumot ang bino, og giandam na ang kananan. Gisugo niya ang iyang mga sulugoong babay sa pagdapit sa magkadagkuan sa lungsod, og sila nag-ingon. Tambong kamo sa kumbira, mga tawong walay alamag, og sa mga buang-buang, nag-ingon siya. Dali kamo, kaon kamo sa giandam kong kalanon, og inom kamo sa bino nga akong giandam kaninyo. Biyai ang mga walay alamag, og dili kamo mamatay. Sundan ninyo ang dalan sa kahibalo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagamtama o tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan kanunay maania sa akong baba. Ang akong kalag maghimaya unta sa Ginoo. Ang mapaubsanon makabati kanako o malipay. Tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Kahadluki ang Ginoo, kamong iyang mga balaan. Kay walay makulang kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang mga dagko nahimong kabus og gutom. Apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang, sa bisan unsang butanga maayo. Umari kamo mga kabataan, pamagtia ako. Tudloan ko kamo
sa kahadlok sa Ginoo. Kinsa kaninyo ang nagatinguha sa kinabuhi ug malipay sa mga adlaw sa kahimo gaway. Ilikay ang inyong dila sa mangilan, ug ang inyong mga ngabil sa pagsulti ug maot. Likay ang dautan ug pagbuhat sa maayo, pangitaa ang kalinaw ug sunda kini. Pagamtama ug tan-awan ang kaayo sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante, kundili sama sa mga maalamon. Ayuha paggamit ang inyong panahon, kay dautan kining mga adlawa. Busa, ayaw kamo pagpakabuang, kundili paningkamuti nga masayran ninyo ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot kini kaninyo. Hinunua, tinguhaan ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Sa inyong pagsulti-sulti, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno, ug mga balaang awit. Awitin ninyo ug dayga sa kinasingkasing ang Ginoo. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pagpasalamat kamo kanunay sa Dios Amahan tungod sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kinig panaglalisay sa mga Hudiyo. Saon man ining tawhana paghatag kanato siyang lawas aron kanon
Nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod, moang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo, moang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan, maoy nagpadala kanako, ug tungod kaniya, nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako, mabuhi tungod kanako. Busa kini mo ang pan, nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan, nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ug unya, nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan, mabuhi sa dayan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong Domingo, kamong tanan nga sa kanunay nagnunot ni ining atong sibya sa telebisyon, ang Sunday Healing Mass nga gihatod kaninyo sa St. Paul Sisters dinhi sa may Jones Avenue sa ilang center sa mga St. Paul Sisters. Nalipay ko tungod kay lapad di ay kaayo no ang ambit ni ining maong atong sibya. Kaya akong mga kaniayong parokyano sa Bantayan, layo kaayo, ningon sila, Padre, salamat kaayo sa TV Healing Mass. O di lang nako damhon nga dunay usay magkahibalag tas ubang mga tao nga, uy Padre, salamat, no? Og labaw pa sa tanan, gikalipay nako kay ang atong mga preniso usab nagnunot gyud di ay sila og nagatang sa atong Santos nga Misa Healing Mass. Of course, labaw sa tanan dili lang kay healing ni sa lawas, kundi labaw sa tanan ang dakong milagro nga kining misa magdaog healing sa kalag sa espiritu. Kay mag-unsa man ang lagsik atong lawas, pero ang atong kalag patay. So, way laing makatambal sa sakit sa atong lawas, kundili ang Ginoo siya nga maoy tag-iya sa kinabuhi. So, greetings po ni John Olivido, nga nagnunot po dahil siya, ug uban natong mga igsoon nga nagmasakiton, no? Kumbati kita, bahalag malangit. Gitunlo sa Catholic Catechism nga ang multiplication of the 5 loaves and the 2 fish foreshadows and prefigures the Holy Eucharist. Mao na nga karon niya natas ikatulong Domingo. Unya mulanat pa ni siyag lain pang tulo ka Domingo diin ato sawan suma sa Ebanghelyo nga ang Ginoo siya nagpaila nga siya mao ang tinuod nga kalanon, ang tinuod nga ilimnon nga nagdala og kinabuhi. Mahimo ba gyud sa Ginoo nga siya mahitabo nga ang iyang kaugalingon atong kanon ug atong imnon, ang iyang dugo ug kanon nato ang iyang lawas? Could He do it? Could Jesus do it? Would it be possible nga ang Ginoo si Jesus mahimo nga atong madawat siya diha sa iyang bililhon nga lawas ug dugo? Mahimo kaayo kay wala may dili mahimo sa Ginoo. Mabitaw na nga sa wala pa niya nga gitudlo kining maong pagtulunan nga siya mao ang tinuod nga kalanon, iya usang gihimo kadtong milagro nga ang 5 ka buok pan ug 2 ka buok isda ni adtong inosente kaing bata nga manggihatagon sa gaayong bataa, no? Nga wa gyud siya magpanuko nga iyang gihatag ang 5 ka buok pan ug 2 ka buok isda nga suma pa sa
giasoy sa taho sa ebanghelyo, nakakaon ang 5,000, walay labot ang mga babay o ang mga bata, o doon na pa'y nahasubra nga napulog duha kabukag. Why tao di bisan kinsa mga makahimo ana, mga igsoon? Ikaduha, mahimo ka is Ginoo nga ang iyang dugo maoy atong imnon aron mabuhi ta, nga ang bino mahimo ngadto sa pagkadugo diin kung kita mo inom niini mabuhi ta. Ano man ay nahinomdo mo sa milagro nga dili pa gyud unta to panahon sa Ginoo nga maghimo siya milagro, pero mutahod magyud sa atong inahan. Mo nang ningon ang inahan sa ningon ang mahal nga Birhen Maria ngadto sa atong Ginoo, dong wala na sila ibino. Ningon ang atong Ginoo, nya unsa may ato ana mga bisita ra biya ta. Pero wa gyud kabalibad ang Ginoo nga ni mando ang Ginoo ngadto sa kusinero nga punan sa tubig ang napo katadyaw ug unya patilawi sa kusinero. Pagtilaw gyud sa kusinero, ningon ang kusinero, "Uy, naunsagod mo nga suma sa atong nabatasan ang lami ang bino pagi unang idalit sa mga bisita, pero kamo sa may inyo bang gipaulahi?" Tan-awa ra no? Ang tubig nahimong bino. Pero dili lang kay ordinaryo, kundi matod Pasko Siniro ang pinakalamiang bino nga gidalit sa mga bisita. Why dili mahimo sa Ginoo nga wa tingati ikapliti po ang Ginoo ba? No? Unsa man? Nilakaw siya sa tubig. Nilakaw siya sa tubig. Og ilabihang lisanga sa mga tinunan, og si Pedro sad nga nakakita siya nga ang Ginoo nilakaw sa tubig, ningon siya, "Ginoo, palakta ko diha." Nakalakaw tuod si Pedro og pila kalakang, pero sa dihang nahadlok siya, naunlod siya, mga igsoon. So could Jesus do it that He is able to make the bread, the wine into His most precious body and blood? Mahimo kaayo. Og kanang maong mga milagro, og pila ka milagro nga gihimo sa Ginoo, nagpamatuod nga siya dunay gahom, labaw sa bino, labaw sa pan, nga mahimong iyang lawas og dugo. Why would Jesus do it? Nganong gibuhat man gito sa Ginoo, mga igsoon? Ay, kitang tao god, basic man gyud kay nang kaon, di ba? Unya diha sa pagkaon, labi na kamo, no? Imbitaron gali mo sa inyong mga kaila o birthday dinner, no? O uban pang mga dinner, meaning, gidapit ka tungod kay duol ka sa iyang kasing-kasing. Wala ka dapita, di ka duol sa iyang kasing-kasing. So, eating, dinner, kita nga magsaw sa pagkaon is an expression of love. Basic yun kay na, mga igsoon. Mana nga, nganong gibuhat man to sa Ginoo, nga diha man gyud sa pagkaon nga iyang ihatag ang iyang kaugalingon. Tungod kay kana, diha sa atong pagkaon o pagdawat niya, mo nang mahimo tang sama kaniya. Ug mao na ang gipasabot sa communion, com, together, unos, oneness. So sa atong pagkalawat, diha sa santos nga komunyon, mo nang matod pa sa Ginoo, ako mopuyo diha kaninyo, sama nga kamo mopuyo diha uban kanako. So ang atong pagkalawat, mga igsoon, pagkanindot sa mga grasya nga atong nadawat diha sa pagsigi natug kaon, pagsigi natug dawat sa Ginoo diha sa santos nga Eucharistia. Una, it augments our union, our relationship with Christ. The more we partake, the more we eat Christ in the Holy Eucharist, mo nang mahisama padyud ta ni Kristo. And it separates us from sin. Kay magsige kitag kalawat sa Ginoo, mo na nga dako gyud kaimpuruhan nga malayo ta sa temptasyon. It strengthens us, no? Makapalig-on nato nga dili ta sayon nga madaling mapukan diha sa sala, mga igsoon. O
sa tanto pod natong sigig kalawat, mao na nga we become more charitable, nga we become what we eat. So sa sige natong kalawat, mao na nga atong pangunahuna, ang atong kasing-kasing, ang atong kinabuhi mahisama gyud ni Kristo. Pangutanon ko kamo. Naniod to na ba mo? Naniod to ba mo gahapon? Namahaw na ba mo? Pero anyway, tanan natong gikaon, buhi patay. Paningog sad mo diay? Ha? Abilang wa ni audience atong buhay na nimba aning atong TV mas. Kanang atong gikaon, buhi patay. Perting pataya, ang isda nga gikuha sa dagat, gimantikaan pa gyud. Ang baboy nga giihaw, gihumba pa gyud. Sa to pa, ang tanan natong gikaon, patay. Pero ngano nga bisan ang atong gikaon pulos patay, buhi man ta. Labaw pa nga diha sa Santos nga Eucharistia, ang mismong tumuran, ang mismo nga kinabuhi, kay lingon biya siya, I am the life. I am the way, I am the truth. Labaw pa nga, buhi gyud ka ita, kay nga naman, ang atong gikalawat, siya mismo man ang kinabuhi. Kung mahimo nato nga ang tanan natong ikaon patay, nabuhi ta, labaw pa nga, kung mga lawat ta, inigtambong nato sa Santos nga Eucharistia, labaw ta nga, buhi gyud kita sa atong huna-huna, sa atong kasing-kasing, o sa atong kinabuhi. Doon ay documentary nga gihimo between eagles and vultures, no? Diin ang kanang mga eagles, no? Ang ilang kanon kana gyung mga buhi ba, presko gyud ba, no? Mo nang ilang panganon buhi gyud. Yan nahibaw ba mo nga kanang vultures, igor ra silang manghuwat ug unsay mga kanang naa nga ilang makitaan nga patay, di sila magkaog buhi. Ganahan silang mga carcasses, no? Sa mga mananap. Mao na nga unsa may ilang namatikdan. Ang eagle iniglupad niya, kuan gid kay siya layo gid kay siya maluparan, no? Gaan kayo, layo kay siya malaparan. Pero ang vulture di gid gani maglisod gani gid siya og lupad mga igsoon. So unsa may gipasabot sa documentary, when we eat fresh, no, mo nang himsog, pero patay sa mga sobra ra sa mga patay nga gikaon mao nang malagmit, di kay takalupad mga igsoon. So, unsa may buot na kong ipasabot? Please do not feed your soul with junk foods. No, do not feed your soul with junk foods. That would destroy your soul. Ug unsa man yung mga junk foods sa atong kalag nga atong gipangaon mga igsoon, mao na siya social media. No? Dili na ingon dautan ang social media, pero kung manghinubra nga we always engage in social media, labi nag pornography, mao bitan ay giingon nga pornography kills the spirit. No? Mao na junk food na. Kana magsige mong tan-aw hubo-hubo. Sus, grabe harabaron, no? Unya mao gid nay pasidan-an ta mo kay mangumpisa di abos pare. So, mo na ako na matikdan ron, gikas bata ngadtos mga tiguang, gikans mga batanon, gikans babae ngadtos lalaki, apil pare, no? Magsigig tanag hubo-hubo, ambot ka ni mga madre, mananaob sa kani sila, no? Mga igsoon, no? Mao na roy prevailing nga kada bang fad, sige tanaw lagi ng hubo-hubo, junk food na mga igsoon, no? Mao na nga kinahanglan magmatgon ta ug unsay atong gidawat diha sa atong kaugalingon mga igsoon. So nindot kaayo nga diha sa atong pagkalawat, it strengthens our soul, and of course it creates nga kita mahimsog nga dili ta madaog sa dautan. Ginaingon man sa usa ka santos nga money is not evil, but avarice is evil. Food is not evil,
but gluttony is evil. Childbearing is not evil, but fornication is evil. Mo na gingon sa usa ka santos, mga igsoon. Glory is not evil, but vainglory is evil. Mayom na nga, mukaon ta, pero kung magdinaw, mag-inulit tag kaon, mao na nga mahimo na siyang dautan, mga igsoon. So wag yun masayop ang Ginoo nga siya iyang gihukman, nga iyang ihatag ang iyang kaugalingon sa kalanon nga makapahimo kanato, nga mahimsog ta kanunay diha sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing ug sa atong kinabuhi. Did He do it? No, gihimo ba ginis Ginoo nga iyang gihatag ang iyang kaugalingon? Mao tong nahitabo sa Huwebes Santo. Nga iyang gibilin hangtod karon kada sa ulog nato santos nga misa atong gidawat ang iyang mando nga ningon siya, kini mao nga akong lawas, nikuha siya sa pan. Yan, nikuha siya sa bino. Pero wala na siya mingon, kini mao ang pan, kini mao ang bino. Huwebes Santo. Sa katapusang panihapon, nikuha siya sa pan, ningon siya, kini mao ang akong lawas. Kini mao ang akong dugo. Buhatan ni aron paghandom kanako. Ug mao ni ang atong gisubli kada sa ulog nato sa santos nga misa nga dili ta malimot nga ang Ginoo sa iyang pagsakripisyo, paghalad sa iyang kaugalingon aron kita kanunay gyung buhi. So wag yun untay nato nga mosimba nga di mo mokalawat kay insulto gyud kay na, no? Kana bang, oy, ato ta, ibitaron ta mo. Ato ta kay birthday nako, nagkumbira ko. Ni tando mo, oh sige, adto may pader. Dito na mo, kumbinto. O pagingon ako, nala sige mangaon na ta. Sige, ready na ang tanang pagkaon. Nya moingon ko, di ko kaon. Kada kong insulto ana sa nagdapit nimo, kay nitambong ka ug sa dihang gidalita na kas pagkaon, wa ka mo kaon. Mao sanay mahitabo nato. Tambong tas misa, pero panahon sa komunyon, nagpabilin na tas adto lingkuranan kay wa ta mudawat ug mukaon sa bililhon nga lawas ug dugo sa atong Ginoo, mga igsoon. So every time you celebrate, every time you attend, offer the Holy Eucharist, always with so much faith and sincerity nga mokalawat ka, nga maingon ang pare, lawas ni Kristo. So may matubag, Amen. Kay nga naman, tinuod gayud Ginoo, nga ikaw kining ako gikalawat. So kamong nagmasakiton, ha? Hangyuan ninyo ang mga lay minister, palihog, pasubo mo dito sa parokya, aron nga kining pagtambong ninyo sa santos nga misa sa telebisyon, mahingpit gyud. Nga naman, kay nabalihog mo sa inyong mga lay minister, nga malipay sa gyud kaayo ang mga lay minister nga inyong pamalihogon, nga sila muhatod kaninyo sa santos nga kalawat. Ang bililhon nga lawas ug dugo sa ato Ginoo. So hingpit ang imong Domingo. Kay nga naman ni apil ka, ni saulog ka sa santos nga Eucharistia dinhi sa television ug nagpahatod ka sa santos nga Eucharistia sa imong panimalay sa atong mga lay minister. Amen. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan.
Tumubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santos Katolikong Simbahan, panagambitan sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa paggabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Pangamuyo sa katilingban, magampo kita sa Dios Amahan, nga naghatag sa iyang katawhan sa langit nung pagkaon. Sa matag pangamuyo kita moingon, tagbawa kami Ginoo. Nga ang mga kaparian sa simbahan, dili unta mapakyas sa paghatag sa langit nung pagkaon, pinaagi sa pagsaulog sa santos nga misa. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang panggamhanan, makahatag untag igong panginabuhian, aron makakaon sa husto ang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Tagbawa kami Ginoo. Nga niining tuig sa pag-ampo, makapaambit unta kita sa atong panahon, bahandi ug talento, ngadto sa uban nga nagkinahanglan, magampo kita sa Ginoo. Tagbawa kami Ginoo. Nga ang tanang mga masakiton ug nagantos sa nagkadaiyang balatian, mahupay unta sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Tagbawa kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Tagbawa kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay makabaton unta sa kinabuhang tunhay nga gipasalig ni Hesus kanila nga mukaon kaniya, magampo kita sa Ginoo. Tagbawa kami Ginoo. Karon sa hilom atong ipadangat atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, pangayo, hangyo, pagampo ngadto sa Ginoo. Langit nung Amahan, gibuhong mo kami sa lawas nung kalanon, tagbawa usab kami sa espirituhanong pagkaon nga mao si Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo mo mga igsoon aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawata nga mong sakripisyo Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa nandapit kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak, imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Busa
uban sa mga anghel santo sa langit, nagsangyo mi sa imong himaya, duyog sa ilang way huno nga pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, padala mo ang Espiritu aron pagsantos ining mga gasa nga mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhal siyag pan, pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya kalis, pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kinig, Panginom kamong tanan, gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, dugo ngayula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, ngang mga sala mapasaylo, buhatan ni aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa imong krus, pagkabanhaw luwas sa aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahan ning pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo ug sanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Karon dining bahina sa misa, iapil nato ang mga kalag sa purgatorio, labi na kadtong atong mga minahal sa kinabuhi. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himuha kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, putlig kasing-kasing, uban ni San Jose, iyang bana, mga apostoles, San Pablo, o sa nang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan,
uban kanila mo ikaw daygon og himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, giha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom nga mahan, dihas kayusa sa Espiritu Santo dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Magambod daw samahan atong gamiton ang mga pung gitudlo sa atong manunubos. Mangayo minimo Ginoo nga aming luwason sa tanang dautan, naghatagi mis kalinaw ning panahona, tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay, kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok, samtang na paabot ming malawmon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kay usa, buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Usaraman ta ka Kristohanong banay, ipakita nato nga kita managsuon diha sa Ginoo. Amen. Kalinaw manaa kaninyo. Sa Diyos na nagawagan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kamong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo. Panay pamulong lamang maayo. Lawas si Kristo,
O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga maluluyon pinaagi ni ining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot namo pagkahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sayang himaya diha sa langit. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, idulit o ipaduol ang inyong mga kamot diha sa inyong TV monitor, kamong mga nagmasakiton, ug sa tumang pagpaubos, ang iyo ang Ginoo, nga iuli niya ang imong kusog, nga ikaw mahimong himsog, ug hinginla niya ang sakit nga naa karon naa sa imong lawas. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit sa kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamko nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo dihas kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panalangin kanyo Dios makagahom sanan, Amahan, Ganak, Espiritu Santo. Hinaot po unta nga kamo sa kanunay, muduyog, mutampo, o inyo sang nunton kining maong sibya sa TV Healing Mass, matag Domingo, sa tagsa niyo ka panimalay. Tapos na misa rin ang gugmang kalinaw ni Kristo. Pakpakan na itong Ginoo! Praise the Lord!